Play na? Oo. Tubang sila, tubang picture ni. Mahulog. Oh. Yang. Slow nila. Bigili ang kuan-kuan kaysa mabuwa. Yes. Puro ko doing wet. Hello. Naabot. Kalipayan Beach Resort. Hindi pa ni mataas mo. Liam mo kuhaa. Liam. Jay. Liam. Look up. Na. Good. Look! Kamera. Siyaw kayo lay no. Ha? Siyaw kayo. Yes? Mawala mo ubo. Na. Gawas sa mga pluma. Jel.